Bat 6 pick up. So good na taog harvest, no? So naay ni pick up nato ron padong mi sa farm. Kuha. Gamay ra ni siya, taga diri ra man dumanhog. Shout out Sir Hector. Oh. Hector, shout out noy. Dong may dito noy nya. Naay mo hang bro dire mo nagsayo kasi sila nag-pick up. Nauna sila dire abot sa Manukan. So naay duha ron ka buok nga follower nato nga mo pick up sa atong yard, no? Pick up mo, pwede ra man pick up. Labi na to ginagmay lang. So pick up po nila then daapod og suroy dire sa atong backyard para maka kuan gid mo ba aktual og idea sa mga idea sa ako ang gipang himo dire nga mga kuan murag nahog na to system nako, no, sa feeding, sa mga feederer, sa waterer, sa feeding system importante kayo. Labi nag sa ato ang cage free nga setup. Makakita mo sa aktual nga chicken coop nato dire nga gipanggamit guys. May naka-advantage pod nga ikaw mo pick up dire, no? Ara mo ka problema kay makasudra pareha ni akong sakyanan. Nalay gagmay nga ingon ana pero ana manageable ra bisag auto dire. Auto makasaka ram so di karga. Okay, kuan ni siya naagi na siya karsada. Ayo. Silebag. Ayo. Palit ko og manok. Guys, darato ang unang ni pick up dire. Ano yung unang ni pick up? Buhian na ninyo dito. Oh, na ako'y butangan na po ni sir. Naanay report. Nindot yung nato, oh. Kita ka to? Oh, naigamay ana. Kung ingnan dito na Hector. Dili lang kapabuhat o ingon ane ba gasto kanya ay kana 15,000 re palit na ko ana. China direkto na nindot kayo, taas kayo. Pang kuan ba backyard. Full na ang kuan dito, trapal niya. Ana ni gamay dako ra man ni. Pwede ra mo mopalit tong gamay tag 8,000. Kag gamay ba na ingon ane oh nindot kay tanan. Ani mga laki man eh, 5 ka buok hali naman eh. Alin sir. Gihaw na mo to pag pas ako Andres to barili ang uban. Pista. Oh, ningon ani ra nya dali ra kod kay ni ko simbolon kay ko video ani. Oh, kuan man siya guys. Kanang so pulis po ka? Dili sir. Pero kailan ko nimo kay numno ka, kailan pa to diyan eh. Oh, gamay kayo to paghitabo in town lagi. Paghitabo papa mo siguro mga naka grade 2 guro to. Dili, grade 6 ko pa dong. Oh. Gamay lang gid kay ko tanan sa una. Si classmate mo dire dapat sa mo anak ni Mario. Kuan man go dito pag kamatay ang papa dito na Wala ka high school rin. wala na. Oh, wala kay ko yung mga kuan diri katurang mga classmate o paglibentar eh. Nilarga mo ko sa larga ni adtong ko syudad. Ingon ani ani mo? Oh, inane ra. Dako yung area. Hagyapon to nya. Kuan bully kayo ang mga piso. Kanang gusto mo tusikay ba? Kita ka piso na ko dito. Wala pa. Adre tanawan te ka. Naman ko bat 7 na bat 6 man eh. Sino Hector Dogay ang ako magod kay palit ko piso na namon ko tag iya. Bitaw. Oo. Kani dugay na ikal na ganin ako padong pero mo itlog gyapon na. Fighter gyapon ka na mo itlog. Kani mo inindot. Si Kevin, igtagsa mo Kevin. Oo. Kami kong jury. Jury li. Dara ang piso. Yan kuha no eh. Muna sila. Mo na klase ato. Wana. Kuan pa ni. Kanang 2 weeks pa ni kapin. Dagko kayo. Lami magkaon ko filmi ko ang gamit. Ada ato. Kani usara ni tag-iya ni taga-runda. Kani tanan. Ador pa rin ko sa steak. Ingon na nito mo dako. Nagbilin ko kusa. Ako to laki. Oh, tanawang iti. Nindot kayo. Di ka kita ko nakasuway mo kog daghang feeds pero sa filmi ko nakauyon. Oh. Diferensya rang uskasako 50 100 lagi noton wala nimo. Nya imong piso di masakit mahal ba ni? Wa mo ko ga breeding palit ra man ko. Tag 170 usa. Mao pag-hatch. Oh, mahibaw naman nimong bayig laki. Way na kanindot ani nga genetics. Uniform kayo ilang gidakon. Di pareha ng uban ba nga banso. Uniform kayo may kanindot sa filmi ko tanawa sila guys Nandara tong update sa piso Uniform kay ilahang kuan size basta gamit ka og kanang filmi ko nga kanay bustix akong gigamit Poultry Express pang layer gid ba
Dire punan po ni. Merkulis maabot. Mako ning giandam. Nay uska gatos to ka buok. Unsa inyong sudlanan, sir? Nami karton, kuan dong ah. Oo. Manakop na ta. Sud guro tug duha. Ganina Ah. ra mo sir. Katong namoy boyot. Ah, oh. Ah, okay dire. Mga 30 minutes bro. Igula. No, ana lagi dito may winteriya magpanawag. Tukos ang anak ta ang usa. Idoa nimba mig sayo ko nimba tag sayo kay mo pick up lagi mo nya sayo may musaka dire. Naay ka ng kuan. Na special diha. Lahi ra nagnaong adto ka Rhode Island lahi ra. Awa daw. Way mga sipon. Tanawag na bay sipon og wala ha. Kaya ang kanang sipon di gina marikayan uban bitaw inig deliver nako kay mas stress mo kuno sila. Oh. Bilhan po na yung sipon, baho. Duha. Ha? Talo? Magpaupa na. Ang uban ante. Kuhaan lang sa ipakaon, maintenance lang sa Kalimax mong gamit. Ere, sa Pilmico. Ayaw sa paka nag-layer, sir. Kay masayo og itlog. Nya, ma-prolapse. Di, gan mamatay. Wala hitabo na ko sa una. Pila na tulab tulo? Upat. Nag-iilis na ka di ay. Dara guys, ato ang mga manok. Guniti sa diya daw para di ka kansis biyahe. Pilay kuwang. Kapito ni. Pito. Walo. 8. Duha na lang. Patong boyot to. Boyot lang uban. Dool raman pod mo. Mo ni nakanindot sa Pilmico nga akong gigamit karon nga Poultry Express guys. Usa sa akong giganahan gyud ani is tanawa lang uniform kay sila nga ni kuan ni tubo no. Tanawa ilahang kuan bisag physically ambot sa camera maklaro ba pero kung moari mo dire mao gyud na siya. Uniform gyud adra atong kuan. Ito ko. Guys, awa, na nag-pick up dire sa Tagadumanhog para ni ilang ni Hector. Ya bro, ni na dire si pangalan mo sir? Kuan nulat. Nulat. Yeah. Mana ni pick up na po ni kabuok. Sinaaran na ni batch 6. Awa tong manok ko agi mga sip-on, limpyo globot, mana tay pang-release. Tara sir, thank you. Hapit na ni mga wan, mga itlog. Okay. Itlogon nila. Petlugo ni. Ano sa ito mo ulit sinaykoan? Ay, ikaw sudong. Oo, sir. Ito gingon natin Joy pangani sir. Hector. Dili si sir mo. Ang kalimot ko. Dili ang to. Kinamahuran ka? Oh. Lagi. Kaila sa tijoy ni mo? Okay la. Oh. Central sa go. Taga Barili gino mo no? Bari lagi Ya, naamos dumanhog ng kuan. Yanan kay mo ang padung merkado. Asa dapat gani? Lagi, Dapat mamat. lang anyo bergot. Pistol diha de inyo ha. Kaming anyo bermay classmate si Jerome. Kamo Jerome. Konsehal diha no. Kapitan na ron kay matay man si Kuan. Ted. Hello, first konsehal de siya. Kapitan Kaya shout out Jerome akong classmate pag elementary. na. Kapitana, igsoon kaila pa na ako ng konsehal sa lungsod si Janjan lang ba? Dito dapat ilaha. Yes sir, dili dugay sir. Sige, kuan pa bra, salamat. Gaig ko atong kuan ante, tagaan ta mo ring kuan. Naay pakapin. Syempre, itong tagaan og Multilite Premium para electrolytes ani nila ba? Probiotics pistol. Salamat. Paim na nag-abot. Happy farming. Happy farming. Tara sila. Pick up.